Sakyanan nga gisunog uban sa duha ka tawo dito sa Danao City, why record gikan sa LTO. Intelligence community gikan sa kapulisan nagtinambangay karon sa pagsulbad sa kaso human walay mga tawo nga gikatahong missing. Kapulisan sa Union naka-alerto alang sa pagsikop ug balik sa mga nakapuga sa prisuhan sa Tacloban atol sa Baguio. Koalisyon batok pork barrel padayod nga magbantay batok sa mga congressional insertions karon nagihukman na ang pork barrel na unconstitutional. Panginabuhi o pagtukod sa mga balay sa mga biktima sa Baguio mo'y isunod nga atimanon sa DSWD. Dugang mga bakbit nangabot din sa Sugbo samtang wala usay puas ang pagpangabot sa mga hinabang gikan sa gawas. Hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot kining atong Sibya. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, daw nagdungan ang bagyo ug linog pag-igo kagahapon sa Pilipinas diyang gideklarar sa Korte Suprema nga unconstitutional kung supak sa Batakang Balaod ang Priority Development Assistance Fund kung PDAF o mas nailana sa tanan nga pork barrel sa mga magbabalaod. Lakip ni ini Frank, ang mga discretionary funds sama sa Social Fund o Disbursement Acceleration Program conduct sa Presidente mo nga gisugyot ang pagmugna og mga local development councils aron maunay mo ila sa mga proyekto. Ang mga pundok na nakigbatok sa pork barrel mipadayag nga ipadayon nila ang ilang kausa ilabi na batok unya sa mga congressional insertions na palutson sa mga congressmen sa national budget. King Perez, Sugin Limi. Kami were partly happy, no, not exactly very happy yet. Kay we still have to study the decision Mapit pa sa Cebu Coalition Against Pork Barrel, wa nagpasabot nga muhunong na ang koalisyon sa ilang mga kalihukan, human gihukman sa Korte Suprema nga unconstitutional ang mga discretionary funds sa gobyerno. Kini naglangkob sa pork barrel o PDAF sa mga congressman, samtang Presidential Social Fund ug Malampaya Fund sa Executive Department. Mato di Rudy Alex, usa sa mga miyembro sa koalisyon nga masayon na karon ang pagpatuman silang kampanya human sa desisyon sa korte. Alang kaniya, sinugdanan lang kini. Mato ni Alex, wala gi-specify sa korte ang uban nga mga pondo nga gihukman nga unconstitutional. Buot sa ilang pundok nga idili usab sa mga congressman sa pag-identify og mga projects ug pag-insert sa pondo niini sa national budget. It was already exposed nga mas dako magyud ang abuses diha sa congressional insertions, bigger than the PDAF itself. Mato ni UP Cebu Political Science Professor Phoebe Zoe Sanchez, giila sa Korte Suprema ang separation of powers sa tulo ka branches sa kagamhanan. Matod niya, sayop ang paghatag og kahigayunan sa Kongreso sa pagpatuman og mga proyekto. Ang ilang trabaho maulang ang paghimo og balaod sa pag-approve sa national budget. Pero kung imo yung kadaon ng balaod, ang ilang trabaho igor sila magbuhat og balaod og saon paggasto, pero ang mugasto ang presidente. Alang kaniya, way napaboran sa desisyon sa Korte Suprema. I see that as an objective ruling. I see that as actually also a pain on the back of Aquino and the LP. Being the ruling party in this period, magkuhan po sila, batibag-tibag po sila gamay ba? Kaya maigo biya po sila. Ana pa kay mudagan nga mga magbabalaod sunod eleksyon? Ano na itong makita in 2016, no? Ang managan, way kwartahay, kisang dyan may laki. Kanao na to, kung kisa dyan ngin, that's the best man now coming in. Kaya wala man ay kwartahay. Human gihukman na sa Korte Suprema nga sukway sa Batakang Balaod ang paggamit sa pork barrel sa mga magbabalaod ug sa presidente sa nasod, giatngan karon sa koalisyon kung unsaon ang pagpatuman ini sa gobyerno, labaw na ang pag-rechannel sa mga pondo ngadto sa Executive Department. Gipanglantawan ni Alex ug Sanchez nga gumikan sa maong desisyon, mapugos ang gobyerno sa pagbalhin sa pork barrel funds ngadto sa Executive Department ug sa mga ahensya sa kagamhanan nga angayan mo patuman sa mga proyekto nga naglakip sa local government unit.
Gisugyot ni Alex ang pag-activate sa mga development councils aron makapil ang matag sektor sa katilingban sa pagmugna og polisiya pagpatuman sa mga proyekto. And we would also call for the involvement of the business sectors, the professionals, the experts in planning the city more rationally so that the projects that come in here, all the structures, the infrastructures that we put in for the city are really planned, are really effective. Ni pahimangno si Sanchez nga ang desisyon sa korte wala nagpasabot nga mawagtang na ang korupsyon gikan sa executive department kinsa mao na ang muila og magpatuman sa mga proyekto. Gikinahanglan nga ipadayon sa katawan ng kanunay nga pagbantay sa paggamit sa pondo sa gobyerno. Kaya sir, may tumong na to. We'll go for public policy development that will uplift the condition of the poor. King Perez, News 5. Nagsinabangay na karon ang mga sakop sa intelligence branch sa kapulisan sa pagkuha og dugang impormasyon kabahin sa pagsunog sa usa ka sakinan nga dunay sakay nga duha ka mga tawo didto sa barangay Sabang Siyudad sa Danao kagahapon. Chinky Baguio, Suginlimi. Pabiling blanco ang kapulisan sa pag-ila sa duha ka mga biktima nga napalgang napaig uban sa ilang gisakyan nga SUV kagahapon sa hilit nga dapit sa Dakbayan sa Danao. Hinuon tulo ka mga anggulo ang ilang gitutukan karon. Posible nga ang gitanaw is una is drugas, ikaduha kaning kasagaran sa previous na mga incident inani kaning mga third party. Kato sa ato at ko ato ning yung love triangle na naman. Ikatulo dahil Korean car nya atong walay initial records na ibawaan. We will try to look into also the possibility of involvement of kanang mga Korean. Gikumpirmar sab sa Land Transportation Office nga wa marehistro sa ilang central database ang engine number sa sakyanan nga 4PA 1741400. Dili pa sab nila mahibaw-an kung imported ba o surplus ang maong sakyanan. Bugtong chassis number sa sakyanan na lang ang posibleng makahatag og katinawan kung kinsa ang nanag-iya ni ini. research sa ato ang LTO IT system database. Wala gid siya data, meaning to say wala siya na-register ng particular nga engine number. Gitakdang ipaubos sa autopsy ang mga patayng lawas sa duha ka mga biktima aron masayran ang tinuod nila nga nationality. Makig-alayon sab sila karon sa Highway Patrol Group pagsuta kung karnap ba ang maong sakyanan. Sa pagkakaron wa pay gikataho nga missing nga mga tao. Jinky Bargio, News 5. Gisusi pa karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo kung si kinsa ang mipatay ug unsay motibo sa pagpatay sa usa ka mga yuhay og armas ganinang kadlawon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Patay siyang gihigdaan. Wa magdahom ang usa sa mga binilanggo sa Leyte Provincial Jail nga makabot pa dinhi sa Subo ang mga kamot sa hustisya nga iyang gilikayan. Nasikop kini pagbalik sa kapulisan kagahapon dinhi sa Subo. Ryan Sorote, Suginlimi. Uso sa gatusan ka mga piniriso sa Leyte Provincial Jail si Miriam Disacada Garcia nga gipamuhian tungod sa bag ni Yolanda nga migo sa lalawigan niya atong Nobyembre 8. Nasikop kinig usab sa jail guard sa maong bilangguan nga si Jason Odtuhan nga tuloy nga mibisita sa iyang pamilya dinhi sa Sugbo. Asoy ni Odtuhan nga samtang siya namalit sa downtown area sa Dakbay sa Sugbo uban ang iyang asawa na may ungan sa iyang kapikas si Garcia. Dihang nakumpirmar, dali nga nagpatabang ang jail guard sa traffic enforcer, di nagpatabang sab sila sa Carbon Police aron masikop ang maong pinariso. So, involved ko niya ba? Or involved lang, subject lang, involved lang. Kay basin mga akala ko, maglisod na ko. So, hold na kaabot ang pulis. Go sa identify ko, mami. Isang card ko, kanas siya, person ng amo, ilan ako. Nasuta nga napito si Garcia sa kasong human trafficking. Nasayran sad nga kanhi ay correspondent samantala ang The Freeman ang nadakpan nga nagbase sa Eastern Visayas. Nasayran sab nga kanhi ay correspondent samantala ang The Freeman ang dinakpan nga nagbase sa Eastern Visayas.
Gaya ko, statement o lang. Ikatakdang dadong pagbalik sa Leyte Provincial Jail si Garcia nga mo'y 11 nadakpan og balik sa mga gipagawas nga mabinalanggo sa maong prisuhan. Yung na-alert na to regarding mga criminal elements, nakipag-coordinate na to sa other agencies, ato pong di-disseminate sa atong mga post multiplier to be an security officer na to be vigilant. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, gi-alerto karon ang tanang unit sa kapulisan sa Rehiyon 7 nunot sa pagpangitaw usab sa kapinsa usa ka gatos pa ka mga pugante nga padayong at large. Posibleng ang uban kanila apil sa mga bakwit nga aniya karon sa Subo. Jinky Bargil, Suginlimi. Gikumpirmar sa Regional Intelligence Division sa PRO7 nga pugante gyud gikan sa Leyte Provincial Jail ang nadakpan kagahapon sa Cebu City Police Station 5 nga si Miriam Garcia nga nagatubang og kasong human trafficking. Tungod ini gimaduan ang tanang unit nga sakop sa Police Regional Office nga alerto kanunay nunot sa posibilidad nga daghan pang pugante ang posibleng nakasud sa Sugbo. Ang ato ang pakisring gibuhat dito, ang kaning maong matungan nang namiya gini sa jail. So meaning iskapo. Ang uban na malik ha. So pagkitabo sa Baguio, ang uban na displace dunay nibalik but nibalik. After 2 days also niskapon sa balik ugwan agad no malik. Nakig-alayo na ang PRO7 sa BJMP Region 8 alang sa profiling sa mga nakaiskapo nga piniriso aron dali na lang unya ang pag-ila kanila. Magbutang sa bugdugang pulis sa pantalan sa Navforsen ug sa Mactan Airbase pagsiguro nga makuha nila tanang ngalan sa mga nangabot nga pasahero. Mismo ang empleyado sa DSWD nakamatikod sa laing nilihukan sa usa ka pasahero atol sa pag-abot sa second batch sa mga refugee niining si Manaha. First year nga batch nga disembark. Ang uban ni palingon dito sa tent kay provided pa lang food niya na medical check up dito. Release gyud siya kung niya nakabantay man ko. Ma'am, mangaon sa ka. Ito siya dili-dili ko ano, kawan na siya. Pero kaya doon namin nanay usa namang social worker sa lapo-lapo nga mo makuha ang taong information. Dili gyud siya niya. Nanawagan sa kapulisan sa publiko nga itaho sa 12 nga police station kung doon na sila'y kasayuran sa nahimutangan sa ubang pugante. Kung naman sila din nga ato ang malocate, no? So that's why ato sang hangyo, no? Atong mga kagsuonan nga kung doon na sila, labi na yun nga doon ay mga kailasad sa Leyte o nga doon ay nabawan nga kaning mong tao, iskapi or hindi kan dito sa papel sa city jail o provincial jail, tagaan sa maong information. No? Matod sa kapulisan nga duha na kapugante ang ilang nadakpan, usa dito sa Antequera, Bohol o usa dinhi sa Sugbo. Jinky Bargil, News 5. Ano, bakit komenta na eh? Pero para na ako, nakatabaw mo ng pagbaril. Sabi na ka ng mga karya ng tambal, ng mga burial, assistance dito. Ako mas maayo ito na huwag tango na, kaya para sa ako, murag illegal na, kaya kanang pagbaril, ang kwarta na para sa senador. Igayin naman ta nila na ito sa mga pobre, or kanalabi na rin mga kwan sa Yolanda o sa Typhoon o sa Baguio.